miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Aging pagyukbo nga ning Semana Santa, ang RMN drama mudalit kaninyo diring hamubong sugilanon nga makapapukaw sa atong pagtuo ug pag-ila sa tinuorayng Dios nga may naghatag kanato og kinabuhi. Kining sugilanon nga naguluhan. Albularyo. And I will be Ang angay na itong panaminan, kung kinsagyot ang angay na itong simbahon ug alagaran. Atong hinumduman kanunay, nga adunan na may duha ka espiritu hiling kalibutan, ang espiritu sa kamatuoran ug ang espiritu sa bakagon. Dili magsugod ang duwa sa itong sugilanon. Albularyo. are the one I pray. Linya lang. Kadtong wa pa makaschedule karong adlaw. Pa-schedule una mo kay naapay daghang nag-una ninyo, ha? Kay ang atong gi-prior din katurang naa sa listahan. Inday, mahimo bang matambalan ko karong adlaw? Nakapaschedule na ba ka, Manong? Wa para baday. Manong, pasensya gyud kay. Kinahanglan gyud nga magpa-schedule ka kay naa pa may daghan nga nag-una nimo. Pero Inday, layo pa intahon kaayo ang amo. Wa gyud ko'y mahimo, anak Manong, kay di man ako'y magbuot ang mananambal man. Pa-schedule na lang gyud, Manong, para sigurado. Nakaila ko nimo. Gawas kayang lawas. Ug ayaw na pagbalik pa. Dili di ayap. Katapusan na nina kong mando nimo. Pahawa karon dayon ug ayaw na pagbalik pa siyang lawas. Upawan ako! Pasag din ninyo siya. Pagkuha, hinon mo og tubig og paim na ninyo siya. Okay na kami siya. Maayaw na ka na siya. Nigawas na ang mga inkantong mipuyo sa iyong lawas. Papahuwaya una ninyo siya. Oh, kana. Pislita dali kana. Ah, dia napita. Kana sige pa. Iduot pa. Kana. Unsa man kaya pa nimo? Wa ko makasabot sa kasakit. Di ko mahimutang ini. Unsa bay gusto nimo? Magpa-doktor ta? Yan eh. Mura mag nagdagan-dagan ang kasakit sa kulawas. Uy, pagtarong diha gundo, uy. Ni amas sa kuntian. Di na yun magwanta. Ano man eh. Ay, dili na nga mahimo din do. Kinahanglan nga dado na jud kas ospital. Kumusta naman si Dindo, Talia? Maarang-arang na siya, padre. Pero, mikalit og burot karon ang iyang tiyan. Unya, sagad gyud mo sukmat ang sakit sa iyang kalawasan nga dili gyud niya masabtan. Ay, wa pa ba diay mo magpa-doktor? Dito namigikan og ospital, padre. Pero, dako na kaayo mi og gasto. Og ang kahibulungan, kay wa gyud findings ang mga doktor kung unsa gyud iyang sakit. Oh, mao ba? Dugay na ba na niyang kimo ang iyang sakit, ha?
Dugay na, Padre. Muwalo na katuig sukad sa iyang pagpanambal. Nagpadayon pa siya sa pagpanambal karon. O, Padre, dili niya mahimong undangon ang pagpanambal, Padre. Tungod kay mauna lang ni bugtong gisaligan sa mga taong pobre, nuwag yung ikagasto sa pagpa-ospital. Oh, pero Dalia, di ba, isultihan taman mo nga angay nang isurrender ni Dindo ang iyang gahom sa pagpanambal. Sigurado ko na maunay inungdan kung nganong nagbalik-balik na ang iyang sakit nga wagay findings sa doktor. Unsa man gyud ay buot nimong ipasabot, Dre. Dili gikan sa Dios ang iyang gahom, Dalia. Gikan kini sa demonyo. Pero, imposible kaayo na, Dre. Santo ninyo nagod na ang misuod sa iyang lawas. O ikaduha, dibuto kaayo mi ni San Vicente Ferrer, Dre. Dugay ng lahik ko ang akong bana. Mituman o misunod gud mi sa mga sakramento sa atong simbahan. Dili sayop ang iyang pagkalayko, Dalia. Dili sayop ang iyang pagdawat sa mga sakramento. Apan ang dakong sayop, kay naghimo siya kaugalingon niyang mga ritual gawa na itudlo sa simbahan. Ang paghatag og mga habak sa mga tao na kung supa ka na sa pagtulunan sa atong simbahan. Busa, angay ginaniyang hunungon. Ilabi na sa pagpatuo niya sa mga tao, nagisudlan siya sa espiritu ni Senyor Santo Niño. Way ingon ana nga pagtulunan o pagpanudlo ang atong simbahan. Busa, likayi ka na ninyo. Dili gyud ka na iya sa Dios ang gahom sa iyang pagpanambal. Kinahanglan nga magpa-deliverance gyud siya. Unsa? Sao naman ang ini, oy? Usagit kabuhan kapin nga nagpaabot aron makapabuk din niya aron magpatambal. Pero ang mananambal, mao na hinoy akong masakiton. Bitaw no, nahasta sab ko. Mapit sab mo usa ka buwan nga nagpaabot ko ining higayunaw na karon. Mapakyas na sad. Ikabi nga ba kay ning akong gipamati sa akong kalawasan king pamuna ko. Wa na ra ba gilaing maayong tambalan din Kiniragid si Propeta Dindo mo'y ilado kay tanan. Siya gigitugahan sa espiritu ni Senyor Santo Niño aron makaayos tanang mga sakit. No, na. Pero ang nausa naman ni Ron. Ang mutambal naman hinuwi angay tabangan karon. Wag kita'y swertiin Maayo siguro nga. Sundon na lang nato si Padre Abel dito. Isurrender na lang ninyo ngadto sa Ginoo kanang imong gahom. Nabuang ka! Aray, kasakit. Ako na hinuuning isurrender nga kabilin pa rin sa akong mga apuan. Pero dito, dili iya sa Diyos ang iyong napanunod na gahom gikan nila. Inom! Nabuang ang pareha. Ayaw pagtuo ang niya. Siya mo yawa. Ako na inudautan ini. Nga daghan na kay kung napaayo nga mga masakiton agay. Pero din... Inom! Inom na niya! Ang binanana, ambi, kaya kung ayuho na nga akong kaugalingon. Gina! Oo. O di ara. Ambi. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan sa mga santos, o ni Birhen Maria, pahawa sakit. Pahawa! Ginoo ko. Dito, nga naman ang imong tiyan. Migimok siya. Migimok og maayo.
kaayo. Murag doon ay mga kamot na milakrason sa imong tiyan. Ginoo. Iloko! Ano mali? Dalia! Dalia, tabang! Tabang, Dalia! Tabang! Kumusta na siya? Naa siya sa kwarto, Dre. Dako na kaayo ang iyang tiyan. Ug sa may iyang huna-huna karon. Andam na ba siya? Nga isurinder niya ang iyang anting-anting. Pasaylo ako, Padre. Huwag yun siya plano nga isurrender ang iyang gahom. Mas palabihon ko nun niyang mamatay kaysa iyang talikdan ang iyang pagkamananambal. Mao ba? Makadaghanan ako siya sulti, Henry. Nga kinahanglan nga iya kining isurrender ngadto sa Ginoo. Apan nagmagahi gid siya. Mahimo bang ako siyang sudlon ug istorya? Oo, mahimo man, Dre. Ginoo. Ginoo nga naman. Imo kong isugo sa pag-ayo sa mga masakiton. Pero nga nung gisilutan man ko na imo og ingon na ini. Naghatag ko og mga taming sa mga tao aron mahalikay sa mga katalagman. Pero nga naman, asilo ako, Diyos ko. Kung sa may akong mga kasalanan. Kumusta ka na, Tindong? Padre, gisilutan ko sa Ginoo. Nagkasala ko niya, Padre. O sa may una-una ni mo karon? Huwag ka ba'y plano? Aron imong isurinder kanang anting-anting nga kabilin pa sa imong mga katiguangan. Ayaw paghilak dito. Dili ka nga'y mahinugon sa gahom nga dili iya sa Diyos. Ang angay ni mong buhaton karon, mao nga dawata pagbalik ang mga sakrimento nga gitudlo sa atong simbahan. Og talikdanan nimo sa hingpit ang mga orasyon o mga linggam. Wah! Unsa man, andam ka na ba na mudawat pagbalik ni Kristo? Pero, Dre, wa ko mo talikod sa atong Diyos. Ang pagdawat sa gahong nga dili iya sa Dios. Samara, ngay mong gitalikdan o gisalikway ang tinuod niya Dios. Mao kinahanglan nga maghinungso ka ug mubalik na kaniya. Og siya lamang ang alagari, kay siya lamang ang buhing Diyos. Si Kristo lamang ang buktong manluluwas ug labing gamhanan. Ug dili ang imong mga lana ug anlinganti. Dindo? Ay, tanawa ang imong tiyan. Naulian na sa normal nga kahimtang. Wa na siya mupurot. Dalaykon ka, O Diyos! Dalaykon ka, O Isu Kristo nga among Diyos!
Ang hari sa tanang hari, labing gamanan nga Diyos, huwag sinugdanan, huwag katapusan. Salamat kayo sa imong kaayo. Salamat kayo sa laing kinabuhi. Ngay mong gigahin para na ako. Salamat kayo. Naayo na gid ka, Dindo. Sugad karon Ginoo. Ikalimtan na nako sa hingpit ang akong pagkaalbularyo. Talikdan na nako ang mga butang nga iha sa dautan. Kung pinaagi lamang sa imong krus, kami naluwas. Salamat kayo sa imong paghigugma o pagpangga namo. Salamat kayo, Ginoo. And I will be Sa imong pagpagkamatay sa krus. Tungod sa imong nakukugma diri ka namo. and I will be Dalaygon ka, O Hesus Kristo. I pray. Catechism of the Catholic Church, 2116. Ang tanang matang sa pagpanagan kinahanglan isalikoy. Sama kini sa pagdangog kag Satanas o sa mga demonyo, paghumol sa mga patay o uban pang mga buhat nga sayop nga gituoang magpadayag sa umabot. Ang pagkonsulta sa mga horoscope, astrolohiya, pagbasa sa palad, interpretasyon sa mga tinibad-on ug mga riba, ang mga panghitabo sa maabot ug pagdangop sa mga engkanto. Kini sukwahi sa dungog ug pagtahod sa mahigugmaong kahadlok na nautang nato sa buhing Dios lamang na wa nay lain si Hesukristo. Kinsa nagpakamatay sa krus. Busa kaigsunan, giawag kitang tanan sa pagbalaan sa atong kaugalingon ug kanunay natong itisok sa atong kasing-kasing nga dunay lamay usa ka manluluwas. Wa nay lain ang bugtong Hesus nga gilansang sa krus aron pagluwas kanatong tanan. Mariano moingon, ang Ginoo maanaa kanatong tanan. Daghang salamat.